Gikan sa mga taho sa makalilisang nga coronavirus disease, ari una ta mga kapuso sa mga pang-good vibes. Sa atong pang-hashtag spread kindness, atong liliun kining maayong binuhatan sa kauban nato sa buhat. Si Chelo Valiana sa report. Ang photojournalist ug ang iyang team nga nagsubay sa hawan ug mingaw kaayo nga UN Avenue nakabantay sa usa ka tawo nga nagsubay sa tunga sa dan. Sa ilang pakisusi, iyang nasayran nga usa di ay siya ka nurse o frontliner sa usa ka pribadong ospital. Wala masayod ang frontliner sa saktong oras sa mga free ride nga mohatod kanila ngadto sa ospital, mao nga naglakaw na lang siya bisan sa kamingaw sa dan. Tungod niini mitanyag si Aldo ang iyang kauban nga ihatod ang nurse kung asa siya nag-duty nga ospital. Laing pa-good vibe nga nakuhaan sa kamera ni Banaynal kining laing mga frontliner sa may Talamban Road. Gikan sila ga-duty sa laing pribadong ospital sa Dakbayan sa Subo. Kay wa man matukma ang ilang oras sa libreng sakay ug sa limitado lang nga makalingkod tungod sa physical distancing. Nagkasabot sila nga magbisikleta na lang. Sa pakisusi ni Aldo Iyasab nasayran nga ang maong mga bisikleta hinatag sa nagpakabana nga abogado. Alang sa atong mga frontliner nga nangita og pamaagi aron makapadayon pag-alagad niining panahon nga napuno sa karisgo. Saludo kami og sa mga nisuporta kanila, sila ang mga salamin sa hashtag spread kindness. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.